mission mayong adlaw na alam ko'y gamay nga mensahe nga pwedeng makatabang ninimo. So kung gusto kag mensahe karon, ganahan ka maminaw pulong sa Ginoo, padayunan ni, quick lang ni. Kung di po kaganahan, scroll down lang or scroll up. So kining pulong sa Ginoo makigsunan hinumdumi nga kinabuhi ni nato. No, ang tanan na buhat pinagi sa pulong sa Ginoo. Nana ko'y basahon nga sa bersikulo diri sa Panultihon kapitulo 20 bersikulo 1. Ang bino makahimo kanimong sabaan og buang-buang, busa ang paghubog-hubog binuang. Usa ni ka maalamon nga panambagon ni Haring Solomon. So gali ato ning manotis makaigsunan kung ikaw miagi ka pagkapalahubog, kita miagi man tag pagkapalahubog. Atong ma-realize nga ang idulot di ay sa bino alang nato sa diyang mag-inom ta. Sigara ang tao dili mundang hantud nga di maigo ug matud pa nila hantud di mahubog. Sakto ang Bible makaigsunan nga ang bino makahimo natong sabaan, nya gani ang sakit diri kay buang-buang. Ang pulo nga buang-buang makaigsunan nagpasabot ni nga ang tao inosente o ignorante mahitungod sa Dios. Lisod kayo kang tao magpabilin sa pagka-inosente or pagka-ignorante. Busa ang panambagon karon dapat kita magmaalamon. So kung ikaw gusto kang imong kinabuhi may makahimutan sa Dios, unya ikaw karon nagpabilin ka sa pagkabisyuso, kusog pa ka mo inom, hinahinay na igsuon. Kani friendly lang ni nga panambagon kanimo inigsuon diya sa Ginoo. Ikaw ako na say kung unsa ka klase ka palahubog, nay uban mingon mga atilaw-tilaw ra ni pastor, pero abi nimo diya may magsugod ng pagkapalahubog, tilaw-tilaw. Pero kung ang bino makaigsunan, kung imo gyud ni patughan sa imong kaugalingon, muguba ni sa imong kinabuhi, mudaot ni sa imong postura. Kay ngano di kalikayan kung maabot nimo ang espiritu sa addiction sa pagkapalahubog, lisod na kay na sayang tao mingon na din nga sumpay naman is kinabuhi. Busa higala ko ikaw naminaw karon, ang Bible na gyud daan nagsulti nga makahimo din natong sabaan nga buang-buang. Nya mora man ay realidad, kabantay ka kung makainom na ka, samot na o kining hubog na gyud kayo, wala na kay pagtahod, na kay respeto. Unya matud pa dinhi yung Bible, ang paghubog-hubog binuang lamang ni. So kining bino, kining paghubog-hubog makahubog nga ilimnon, mao ni ang usa sa gigamit sa kaaway makaigsunan aron ang tao mahimong wala na say saktong panabot ug batasan kay maabot naman niya ang pagka-addict sa pagkainom. So kung imo nang bantayan makaigsunan, dapat ikaw karon magmaalamon ka. Kung mahimo, kung kaya nimo imo na nang talikdan, hinanayon nimo biya, buhatan na karon. Ayaw lang sa nang inayan kining respitar. Pero ang Bible nagsulti binuang na gining pag-inom-inom. Kining paghubog-hubog binuang ni siya nya makahimo nimo ning sabaan. Unya matud pud sa Bible ni Solomon nga mahimo pud kang buang-buang ani. Anong buang-buang man kay wa na may saktong panabot. Wa naman kay say wa nay buot. Say di na ka matulog sa kalye. O sayang uban makasulod ng laing balay, sayunan ka. Sakto gyud mura kag buang-buang. So ikaw karon naminaw, ikaw nagainom pa, ayaw kasuko kay pulong ra man sa Ginoo. Kung di pa kaganan mo biya, sige padayon diya sa imong pag-inom-inom. Gitagaan lang kaani nga mubo nga mensahe tungod sa pulong pud sa Ginoo naghatag natog pahimangno nga ang pag-inom-inom di ay kani dayang bino makahimo natong sabaan, which is mo man gyud tinuod. Sabaan na kita di na side na tapagansi, may na kita mutabi, daghan na kita mga knowledge, daghan na kita nahibalan din nga istorya, apil na tong karaan say ato na dayang madumduman. Kay ana na din ka bright ang tao basta na impluwensyahan sa inom. Muna ang Bible nagsulti sa Episo nga do not be filled with wine but be filled with the Holy Spirit. Kaya ang kalainan diya kung kita we are filled with the Holy Spirit, matod sa Galatians chapter 5 beginning in verse 19, the whole chapter mo nang basahon, mabasa nimo diya ang fruits of the Holy Spirit. Mo ni nindot kung kita filled ta sa Holy Spirit, mo produce na siya love, peace, joy, kindness, goodness, meekness, gentleness, og self-control. Mao nay opposite. Ang i-produce pud sa bino, wa na kay batasan, bugiro na ka, grabe na kay kakabastos, wala na kay saktong paminsan. Pero kung filled ka with the Holy Spirit, na kay gugma. Ang gugma sa Ginoo mo tigbabaw nimo, moy mo privilege sa imong kinabuhi. Kalinaw, pagkamaayo, pagkamatarong, mapinugnanon sa kagalingon. So igala, salamat sa pagpaminaw. So naa nimo karon ang choice, ikaw mo pili
Kung gusto ka mo padayon sa iyong pagkapalahubog, hala padayon dia. Pero ako mo dasig nimo, kung pwede nimo nang biyaan, hinay-hinaye, kay nindot kayo mga lagad sa Ginoo. Nindot kayo kung maminaw tas pulong sa Ginoo. Nindot kayo kung musubay tas kabubuton sa Ginoo. Wala nay magkulang, no? Walay gansi nimo kung ikaw mga lagad sa Ginoo. Gani mas makatilaw ka sa pagkamayo sa Ginoo. Mas madugangan pagag mas nindot ug mas daghan pa nga mga butang beyond sa imong expectation sa imong kinabuhi. Nindot kayo, walay ikakumpara nga kalipay kung naata diya sa presensya sa Ginoo. Dalay ko ng Dios ug maayong adlaw. Bye-bye.